wakas. Ha! Okay. Wow! Lakas na dagat. Wow! Ha! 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 Harap ng live. Sama kasi ng panahon eh. No? Pabis na salatan.
Tangige! Bahol! Tangige! Woohoo! Bahala ka dyan! Nice one! Ha! Kali mo! Gamba mo to artakon? Wag ito sa kunalo wa! Balik ko! Lagsugo mo tudo ah! Lubat? Pabaw! Pabaw! Oh, ha? Ang tao sa kondo, pantay lang. Ay, apo. Pantulang dito. Wow! Wow! Woo! Ayos. Buo ako dan bulay. Okay. Dulo man siya. Blessing. Thank you. Dan. Alright. First time. Itong mabaw. Tanggalin na natin. Uwi na kami at medyo lumakas na yung hangin tsaka alon. Kaya yung mga huli. Pero tatambok ko. Kilo ko daw. Kilo daw.
Baby, I try. If you try